luyan. Sige mga minahal. Way kasakit diring dapita pulos kalipay. Bawion na to tanan na tong pilde karong alas 9 mga minahal. Sige mga minahal, shout out inyong tanan, pa-share lang sa tuang Facebook live mga minahal, no? So kamong tanan diha nga mga naglantaw karon, mga minahal, ha? Dugay na tas kalihukan. Sige. Mga minahal, ha? Palihog lang ko ang kanang ato abitong kuan, kanang naego man sa tong anggulan, mga minahal. Pero sundan ninyo ha, naas anggulan, igo kayo. Anggulan nga tong gihatag sa mga nanugat. Sige lang. Kamo mga way anggulan diha, imo kabalaka kay bang ako ihatag ninyo anggulon nako daan. Sulbad ri gihapon mga minahal. So, mga minahal, ayaw na to ang atong gihatag ganiyang udto, ganiyang buntag, ganiyang hapon nga nag-live ko ganiya. Ayaw na to kay di ay bag-o nga para karong alas 9 mga minahal. Pa-share lang daan kay do na tay bagdukan karon abot sa unahan mga minahal, kay di ay special nga atong siguroon top 5 gihapon mga minahal ang ato ang siguroon karog bagdok mga minahal, no? So pa-share lang sa tuang Facebook live mga minahal, no? Na rin kadaugan wa sa pikas. Smile na lang mo daan mga minahal. Kaya mabawi ara na tatong pildi mga minahal, no? Kawas lang mo undang na kaya di na kita mo bawi deposit ang mayoron kay ato raning bawion mga minahal. Ang plate number sa nabagiran gini ba? 485 no? Bantay mo? Kita. Gipicture naman doon mo do. Tanawa do. Sige. Awa do. 485 do. Tadi itu. Hapit. Ako tangatag. Sige. Palihog ko mga minahal og share kay Forever dugay na ganang minintin na. Okay mga minahal, no? So, salamat sa inyo pag-share mga minahal. Sultihan to mo. Mga di sa paghinambog mga minahal. Dako kay daog si Jose. 80,000 iyang daog sa 343 mga minahal. Ilam-ilam man ni Jose mo palit ni kuan kabaw. Magdaro ni bukid mga minahal. Sige, mga minahal, i-share lang ato ang Facebook live, no? Unya, mga minahal, kanang kuan, kanang 143, unya kanang 189, kanang 718, kanang 513, dako kay nagposibilidad karong bulana, pero ayaw lang saan ninyo guna ko na, ha? Ako ra mong gayran diha mga minahal, ha? Atong ninduton atong guide kay total followers man mo. Total mga minahal, naglantaw mo kanunay, no? So, pa-share na lang mga minahal sa to ang Facebook live, no? Naada rin kadaugan. Wa sa pikas. Sige mga minahal. Diri na ta mga minahal.